Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita. Oh, Jaman, ha? oh. Da, Hala, kuya! wakati. Awa! Haman, Awa! haman. Tan-aw, kinsa ng autong nagpaingon din eh. Si La- Kuya Craigie na na. Alo, Siya na na, Kuya Dudut. Siya na na. Oh, ang auto ng rigging nga may parking sa gawas ni eskwelahan, day ko rin. Matansyang. Uy, maayo kay ni Ani gyud siya. Ana, mihana na baya tog kadismaya si Dudut og Miles kay. Ni saad lagi kuno siya nilang mo ani siya ug dadaan sila gi. Diya ang taon na mo kadiyot ma ha? Atoon sa nako. Nahala, sige. Padayon, Francine. Tabi na ma. Ay, huwasan gyud turon ang duha kong may baw nga niya ng ilang tito Greggy Corina. Oh, oy, Corina. Tunsong ka dyan nahilom ka manggod diha. Ngano ka? Ha? Wa man matansyang. Usa ko'y wa nga mura ka man og... Wa man good. Ay, wa pagamit ka ka humagsulit eh. Musapaw na. Kadiyot sa ma ha? Oh, asa man ka? Kuan kining mag-CR sa ako ma. Taod-taod na ning kabutonon ang akong pantog. Ay, naunsa man ning bayhan ng giantos man. Sa apis doktor nang giagwanta nimo. Kadiyot sa ma ha? Naunsa man ning babayhan na. Ganihara day ko nung kabutonon ang iyang pantog. Nya mo pa'y pag-adto CR. Ay, pastilan. Ikaw rin lagi day apyot. What is Griggy? Ako lagi sayang, ako ra. Na-disgrasya si Dong Grigi. Oy! Ha? O sayang. Nadisgrasya? O sayang. Pagtarong good. May pagkasiaw baya ka? Tinod bitaw. Na-disgrasya lagi. Unsa na disgrasya ba? Unsa mga disgrasya ha? O siyang disgrasya ha. Sayang. Oh, Na, kusultihan ta ka tinod. Kung nga na disgrasya, bukun sa ka ka. Oy. Piyot. Nahilom ka man good. Pagtarong good. Unsa man tinuod kang nadisgrasya gid si Griggy? Ay, wow, lagi sing art. Siya lang dili na ko katuan na May pagkasiaw ka man good. Lahi mo ko ng pasiyaw, lahi puro seryoso ka istorya. Ay, unsa lagi pagkadisgrasya ha? Dili, noon grabe, pero no hospital yun siya. Oh. Ay, pastilan ni mo, Piyot. Wa magig kay klaro, eh. Unsa man gyud? Wa siya madisgrasya o unsa man imo ra na? Ay, na-disgrasya lagi. Tungod siyang pagmaniho sa auto gabi, ba? Atong paingon unta Misael. Ha? Asa? Basta, okay na siya. Ang importante ron nga niya ako kay gipatod niya yung mga regalo sa mga bata. Oh. Kay saan mo siya nga atagan niya regalo ng mga bata nagpaso sa stage. Ay, kanina, di at sulot auto. Palihog na lang kung hatag niya sa mga bata. Singa? Unsa? Uy, ginoo ko. Na-disgrasya di ay kuno siya. Oh, mo isulti ni itong apyot matansyang. Nga, nagato din ng regalo para nila ni Dudut ug Miles. Ay, pastilan no. Maudi ay nga wa siya makaani nga gilauman unta sa mga bata. Oh, Unya-unya, kumusta man kuno siya? Nga nagpahatod pa man anang mga regalo sa duha, nga pwede raman og wa na lang na tungod sa nahitabo niya. ay, okay raman kuno si Greggy matansyang. Matod pa ni apyot. Aw, salamat. Kay wa di ay in taon magrabihe.
wa ra ko no. Pero nadto gyud og ospital. Karon pa madisgrasya. Gabi ko naman. Mauba. Oh, si Corina rin ma. Ay, abot. Hain na. Taod-taod naman to. Mag-CR man kunro siya. O pa man mabalik. Ay, naana. Siya na nang nagpaingon din eh. Ay, salamat kay nahuman nagyud ang ilang recognition ni Miles. Makapamauli nagyud ta. Oh, excited ako mapauli sa amo lang. Ano na, mablihan ako ng gift nga padala ni Tito Grigi nako. Hasta ko lulatan siyang. Buta nga, gini Tito Grigi, uy. Kay bisa na disgrasya sa no. Nagpatod pa dyan o gift na mo ni Kuya Dudut. Mao. Maya jud kayo na si Tito Grigi jud. Mao na nga angay gyud mong magpasalamat niya. Kay bisan og may gipamati siya ron sa iyang lawas tungod sa iyang pagkadisgrasya. Gisugo pa gyud niya si Apyot pagpahatod niya ng regalo para ninyo. Mao. Maog yun, Dudut, Miles. Ay, unya. Saman, mag-iyahin na lang tan ninyo inis pag-uli. Na. Aw, hapit sa asbay matansyang. Kay naman may giluto ditong gamay isip selebrasyon ini pag-graduate ni Dudot og pagpaso ni Miles. Pwede ganig adto na ka matuog ug man ka uli. Bitaw, matansiyang. Mao ba? At lang sa higdaran sa mo, lula. Abitaw lula. At lang sa pa, tupad ta ini katug. Ay, kinig yung mga apo. Sige naman, sige na. Kaya ang amo nga mamalihog ng pumunta minimum tanaw-tanaw dito sa mga bata ba. Kay modalikit unta may doaw si Day Corina nga ni Gregi. Ngano kung dado man kuning musing? Di ba gud pwede nga ikaw lang? Kinahanglan pa bagog kong pauban nun? Oh. Nasuko ka, Day Corin? Bitaw ko rin na. Noon sa ka man. Ha? Ngano ka? Corina? Kuan, kining lain man gud ang akong pamati, ma. O gusto kong moderitso og uli sa bahay aron makapahuway. Mao na akong kung gustong muduaw si Francine niya, siya lang. Mag-uban na lang tanan yung upat ug pamauli. Aw, lain di ay ang pamati ni mo. Oo, ma. Oh. Sige lang, sige lang. Ako na lang usang mo doon ni Gregi. Maupen ko pa. Kuya Dudut, ikaw? Ako? Unsa man ka, upen ka? Asis ako. Ano na, mapasalamat mi ni Tito Grigi. Dudot, Miles. Ako lang unang usang mo anto. Kimrog, di-deliver ba na sa mga ospital ang mga bata nga mo'y muso dito. Ay. Bitaw. Ay. Nay, dako naman ko pa. Ako nalayo ba ni mo? Kalahin ni Kuya Dudut. Niguro lagi ya. Oo ba na lang kanila mama ug lola sa pag-uli, Miles? Kay bata pa man ka. Ay, di ko. Kadiyot. Mayon lang tingali nga wa na lang ninyong duha ang dadon. No. Aron way magmahay nga wa pa ba na. Ako na lang magpasalamat ni Tito Gregi ninyo. Ni. Mas mayo pa. Mag-uban na lang ka ninyong upat si mama ninyo sa pagpauli sa bahay. Dali, Ransing. Mayo kay nasuroy ka din sa tindahan. Dayon. Ay, dinhilang ko eh. May ganino kay gamay ra diyan ang mga bunog ni mong nahiaguman sa pagkadisgrasya nimo. Oo, swerte pa yun. Wa 20 mano. Ikaw gyud. Dali, arita lisod. Maglingkod ta. Ay, sige lang gud. Di sab ko kayo magdugay. Ang ako nga makaduaw nimo. Dito ko sa ospital nga na-admitan nimo pero nakagawas na maday kuno ka. Oo, hate yung ako ng environment sa hospital eh. Di ko gusto nga Mr. Bugay dito. Unya, okay na yung kasi mong paminaw? Oo Ako go'y nagdaas kong lawas. Mas nasayod ko sa kong gibati kaysa mga doktor mismo. Hinoon? Pero yun na, dayon sa deriba,
Ato ta sa sod, aron magpabugnaw ka. Namtay makaon dito sa sod. Ay, ayan na gud pagtagad. Ni ako aron nga mangumusta nimo o magpasalamat sa imo regalo sa mga bata. Nga imo pagyud nga gipahatod ni Apyot dito sa eskwelahan atol silang closing program. Mga salamat kayo ha. Salamat ba, eh. Mari ka glayang tao. Amigo buta. Paubanon ko man unta to gani si Corina din he. Ha? Pero siya magoy naguban sa mga bata sa pagpauligikan sa eskwelahan human sa recognition nila ni Miles kaniha. O niya, naglain po ang lawas, doon na gipamati. Kaya ano? Unsa ba yung pamati, sing? Unsa pransing? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!